team nga dunay natanom didto sa mayuta o kini makaigsuonan kay maayo mangyuta namunga kinig maayo. Nganuman kay andang preparado mayang kasing-kasing nakasabot man siya. Tubo sa ikaw karon nga naminaw. So siya imo kasing-kasing. Andaman imo kasing-kasing makadungog kag di may pulong, ayaw dayon kataranta. Ayaw dayon panghagit, ayaw dayon panulong, ayaw dayon bunlot sa imong sundang, ayaw dayon kasuko. Pamalandong siya. Pagpailog, pailubi ang sitwasyon. Tarunga ang imong kasing-kasing nga muliwat na sa Ginoo aron nga mas mamunga kag daghan. Dili na ta musugot nga mahimo lang yapong batuon atong kasing-kasing. Usa may but pasabot yung batuon pagali ang kasing-kasing na wa gyud kadulot ang binhi. Sakto pa naa untay pulong, gitudluan na kaunsa ang pagpaubos, gitudluan na kaunsa ang pagkinabuhing matarong, pero tig-aman ang imong kasing-kasing.